Yes, ma'am. Unsay English sa muta? Ah, please, can you speak English? What is the English of mota? Ah, what is the English of muta? Eh, no, can you slang, please? Mutsa. Ah, dili. Muta. Dili ay ikaw may translate na sa English. Oh, Bisaya na ako. Oh, unsa English sa muta? Oh, Ah. your words, mutsa. Can you slang, slang? Muchi. Yeah. Ah, What is the English of Of mutsi. Mutsa? Ah, muta. Mutsa. Mutsa. Mutsa Ah, ka. mutsa. Kita Ah, mutsa. ah, very easy, ma'am. Very easy. The English of muta is excess bread. Wrong. What? Ala, mga sobra na sa utok nagawa sa mata. Wrong. Usa. Dili excess brain eh. Ah, dili. Ah, mutsa. Mutsa. Limok ko. Sister of Kogbo. Ah, wrong. Duha. Yan na naigsoon na sa kugmo. Oh, muta og Kugmo mamaro na. Wrong. Ah, sister company of Atsuli. Wrong. Tulo. Ah. Eh, ikaw alimokoy. English sa muta. Burn out the eyes. Utok ni gawas mata. Wrong. One. Ibisaya po niya. Brain out. Usa na yung answer. Iyaw ko in English. Napatog may palpak no labaw pa to. Ah. Eh, pre, mamay, gaya naman sila. Pan, ma'am. Oh. Okay, ma'am, kay. Ay, ipan eh nga. Nang sa mo na ipan, laboro ba mo? Oh. Pa, may madali. Ah, Colin. Wrong, duha. Ah, certain. Tulo. Eh, tatatagsak. Unsay English sa muta? Brother to eyes. Ha? Igsuon sa mata. Wrong. Usa. Brother. Ah, Yeah, usawa yun eh. Mutsa. Oh, muta. Bisaya na rin na bayar. English na na siya, bro. Mudlay ka. Eh, tubag Bisaya. Mudlay maka-English na. Unsay English sa muta? Pwede ra yung tulo, Bisaya to English, kay Ernest to English to Bisaya. Oh, eh. Oh, aya. Yeah. Sparkle. Sparkle. Duha. Ah. Last, last. Ah. Ah, Mao ni wa rason si Mami grade ko tayo. Eh, grade 3, grade 2 ran mo. Ah, grade 3. Ah. Mountain under the ice. Wrong, tulo. Eh, Ernesto. Ma'am. Imuha kay English to Bisaya. Layo na to. Unsay Bisaya sa cold? Kugmo. Wrong. Dili na katong kwan. Wrong. Sa muta nila. Ele. Ah, ala. Ay, na mo ha. Eh. Lahi mo kay English to Bisaya man. Bugoon man ka. Cold. Gamay. Kasalanan ta ko yung answer ta ato. Ah. Kaya Unsay Bisaya sa cold? Cold. Cold mo. Usa nang answer? Cold mo. Kuhan ka ng cold. Cold, cold 45. Wrong, duha. Cold. Cold, no? Ay, kuhan, cold. Eh. Ay, magikap-hikap di ay. Ah, bagul-bagul. Tulo. Ah, tatay bisot. Wala ang English sa muta. Unsa ito eh? Unsa? Ay boogers. Ah. Boogers eh. Ah. English sa honghong. Umong kanang ano? Oh, honghong. Ano ba? Unsa English? Cheating. Ha? Cheating. Wrong. Oh, usa. Honghong. Honghong. Oh. Killing. Ha? Killing. Ah, wrong. Duha. Healing. Ha? Healing. Tulo. Wrong. Tulo. Eh, ikaw lima koy. English sa honghong. Shut up. Shout out. Wrong! Wrong! Shopping. Usa. Ah. Shooting. Ha? Shooting. Wrong. Duha. Shot in. Tulo. Eh, Totong Tagsok. Ma'am. Unsay English sa honghong? Hair plug. Ha? Hair plug. Eh, yeah. Wrong. Wrong. Usa. Angin nga gipagawas dunggan. Ah. Slow boat. Duha. Ah, slow lot. Wrong. Tulo. Eh, Ernesto. Ma'am. Yeah. Unsay Bisaya sa whisper? Whisper, ma'am. Oh, whisper. Kung ano siguro ng whisper, siguro, ma'am, kana siguro Bisaya sa whisper. Oh. Lakbi. Ha? Sa latbi. Lat bil lat lat lat. Wrong. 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 Usa. Bisaya sa whisper. Whisper is the morning. Ano man na siya, ma'am? Ah, whisper. Whisper. Bisaya. Bisong, ma'am. Wrong. Duha. Ah, pampers. Oh, kan kayang tawag ng sampung. Sa sampong sa Bisong song song. Nakin man na imo. Wrong. Tulo. Ah, ang ako ra gibali. Ang English sa honghong whisper. Ang Bisaya sa whisper, honghong. Ah, wala na answer. Whisper, eh. Whisper ang honghong. Whispers in the Ah. Ernesto pod wala. Next. Gani wa magani po sila. Unsay English sa laway? Laway? Ito laway. Rubbish. Ha? Rubbish. Wrong. Usa. Dili, rubbish eh. Dili. Laway? Oh, laway. Two laway. Duha. Wa dyan naka 300 din niyo. Tani mamay. Ah. Sana man ang Laway. Laway. Mugbo ra man ta kayo ning kuan. Pero kanang bugo man ta. Ah. Laway. Ah. Ah, laway. Ah. Ah, kuan na siya, ma'am, kanang laway. Flame. Tulo. Wala. Ah. Ah, alam mo kay English sa laway. Ah? Oh? Mouth troubled water. Wrong. Usa. Taas. Naglisod kita bubo eh. Taas. Ah, usa na. Usa. Water line. Duha. Linya na tubig ba ba? Wrong, wrong. English sa laway. Line. Tulo.